sakit ay pusang mawawagi. Ilat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahiligya? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi. Sa itong pagsugod mga kaigsunan, akong gihangyo matag-usa nga ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Di nagmalampuson kita sa paghalad sa atong kinabuhi, sa pagdaig ug pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ato siyang pasalamatan ug ato siyang pasidunggan kung mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios ang kagagahong Dios nga kanunay nag-uban kanamong tanan. Dios nga maoy nagtagbog na nalipot. Imo kaming gigiyahan og gitabangan kun unsaon namo pagpuyo nga mahimong takos sa imong panalangin. Padayon mo kaming gitudluan o gipahinumduman sa angay namong buhaton sa pagdumalas sa among kaugalingon ug sa Pinoy-anan ug sa mga bulhaton, mga trabaho nga imong gisalig kanamo. Sa among panag-uban, Amahan, ikaw ang Dios magpanalangin karon. Panalangin na usab kami sa mga pulog mga mensahe nga mo gikinahanglan ng madunggan, masabtan ug mabatunan ug masahiran sa among pagpuyos kalibutan. Sa ingon, padayon kami magbuhat og mga maayo nga maoy tuyo nga sa imong pagluwas kanamo. Amo kang gipasalamatan sa imong pagpanalangin bisan pa sa mga pulog mga awit
nga imuhang ipadungog kanamo sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong nga pagiguban, dalaygon ng Dios sa tanang panahon. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko na nukadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Maayong nga pagiguban sa atong mga listeners sa 11.3. Way laing naglanog-lanog diri sa kabukiran kon lili ang number 1 nga FM station nga way laing gi hisgutan kon dili ang pulong sa Dios nga naa sa balang kasulatan. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Evelyn Serapin. Good evening, Pastor. May gabi, happy Sunday sa tanan. Si LG Rodriguez Cades, good evening, Pastor, and to all listeners. Si Birds Abuda, good morning, good evening, Pastor. Pastor, we are watching here in Guadalupe, Cebu City. Ayong nga pagiguban ni Rachel nga nanukad di Aspardo Dairicel no. Si Peter Lansayan Sumunda Sagula. Maayo nga pagiguban ni Jumar Sampero. O good evening, Pastor, watching from Himalalod. God bless you always. Kumusta inyong panimbahon? Kumusta ang paghalad sa pagkamaayos sa Dios? Ako nagtuo nga naa kanunay ang kalampusan og panalangin sa Dios nga moy atong gialagaran. Mayong nga pagiguban ni Gaw Albert Dinoyo, maayong gabi diha ni panimo, Pastor, og sa imong pamilya. Maayong gabi nimo diha, Gaw, og sa imong pamilya usab og sa mga anak. Mayong nga pagiguban ni Lugin Gonzaga, maayong gabi sa tanan gikan sa Negros. Maayong nga pagiguban, maayong nga pagpaminaw ni Philly Impens, maayong gabi Pastor Gideon, og ni Pastor Jimel Limpag, maayong gabi Pastor, pasensya na di ko makashare share sa imong live kay naa may daghang mga copyright music. Gion man god nako ang ako professional dashboard sa ako main account. Mao ba? Kung iyon na to ang professional, mao siguro no, kay ako mag-copyright sad ko diri. Mao siguro, Pastor Gmail, no, kung iyon na to ang professional dashboard, kung saan po pag-op. Wadyo ko kabaloan wadyo joy jamo. Mayong nga pagiguban ni Jamuel Zelo Senior, mayong gabi Brother Samuel og ni Girl Heroine na Ligaspi Solidad. Good evening, Pastor, from Nato, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Mayong gabi ninyo diha Heroine og ni Login Gonzaga, pwede request awit makalangit. Song, Pastor, magkita tas sa langit. Okay, ato ada yung tagaan o niya ako sang pangitaon. Atong pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit nga gi-request diri sa ato nga programa nga matod pa magkita tas sa langit. Importante gyud mga kaigsuonan makasud tas langit. Salamat. Bisan pagsulay. Padayon ta. Yang langit nagulat kanato. Padayon na ato pagtuo sa Dios. Si GD Yor, maayong gabi og ni Dib Mingito Garces, maayong gabi ni Welda Prospero. Last evening Sunday, Pastor, and to all listeners. Si Baricio Jungi, maayong gabi og maayong pakiguban ni Sister Alsura Bernadette. Maayong gabi ni Nerv Alim Alitipad. Maayong gabi, Pastor, ilabi na diha sa ako ang Dipatilia family watching from Saudi. Maayong pakiguban ni Dave Bingeto Garces, maayong gabi, Pastor, watching from Lapu-Lapu, Basak. Gikan ni Baricio, evening, Pastor, uban sa imong pamilya. Musta mo? Salamat sa Ginoo, malipayon.
Si Phoebe Canoy, maayong gabi og Berisio watching from Saudi Arabia. Og si Lugin Gonzaga, okay lang among panimbahon kanina. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Maayong gabi ni Cheng Bindeho, maayong pagiguban ni Ruby Bellones. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw. Si Donsky Obaris, good evening Pastor from Calatrava, Negros Occidental. Unahan na sa San Carlos, no? Si Berisio, wa ko simba Pastor kay naaman mi Saudi, pero bless ko kay sunod ko live nimo ganina, simba mo nakapaminaw ko. Actually ang panimbahon or ang pagsimba natos Ginoo, dili na kana bitang wala na mag-agad og building or ang tigom sa mga tao. Ang pagsimba natos Ginoo, mahimo nato na bisan asa ta. Mahimo gani nato na bisan to ata sa kana bitaw nga layong lugar. Mahimo nato ang pagsimba bisan sa kwarto mga igsoon. Makahimo ta sa pagsimba. Kay ang ato ang Dios nga atong gisimba espiritu. Ang magsisimba kaniya magsimba diha sa espiritu kamatuoran. Muna nga ato gyud nang tuohan ha kanang moingon ta nga dili na mao kanang moingon ta nga wa ko kasimba kay na ako sa abroad, wa ko kasimba kay naara ko sa balay. Bisan na akas abroad, na akas balay, dili na maoy rason nga nung di ta kasimba. Makasimba ta sa Dios bisag ikaw ra usa. Ang pagsimba mga kaigsonan wa na mag-agad sa building o tigumanan, kundi bisan asa ta pwede tang makasimba niya. Si Adno mindset, nindot sad no, mindset ba. Gandang gabi Pastor watching from Saudi Arabia. Kay salamat kaayo sa inyong pakiguban. Og nabagyad toy mga awit makalangit siguro. Murag wala na ko makuha no. Okay, ari sa tas awit makalangit mga kaigsonan kay saya-saya. Maayong nga pagiguban ni James Raffles. Good evening, Marcio Bacarion. Maayong gabi, Pastor. Si Windel Tortuga. Good evening, Pastor from Bayawan City. Maayong gabi, Brother Windel. O ni Diana Joy Lau. Maayong gabi, diha, Pastor. Salamat kay makadungog na pod mi sa imong tingog og pulong sa Dios nga imong i-share kanamo. Salamat kaayo Sister Joy. Si Alsula Bernadette, maayong gabi Pastor og sa tanang viewers, dalaygon ang Dios. Request kog awit makalangit Pastor. Hoy tao. Nindot no. Hi tao. Ato nang pangitaon mga kaigsuonan ang gi-request diri sa atong igsuon, Sister Bernadette nga matod pa hoy tao. Ako pangitaon para atong matagaan o pagtagad. Sayod ka ba kung asa ang imong padulngan dinhis kalibutan lumalabay ka lang naninguha ka bas kaluwasan. Medyo may pagkahinay ang akong signal dire, mo action sa loading no sa usa na ko nga monitor. Pero salamat sa Ginoo nga dili ra ni maputol ang ato ang panag-uban. Kanina mga ikog pasensya kaning kalitra putol kay ako ang napislitan ang power, namilit unta ko kaganina sa ako ang ato ang panimbahon na pislitan ako ang kuan power sa akong cellphone unya pagpislit nako ang finish pagyud mo ako ang na kuan. Ako ang napislitan mo nang nakalit yun off kanina. Si Mermal, maayong gabi Pastor, request kog song Ikaw ang Kusog. Salamat. Si Freddy Aquino, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo pwede maka-request kanta makalangit, The Best by ECG Band. Sa man The Best
Amo ba na ay kanta silang The Best? Okay, ako ni nga tagaag pagtagad. Isban. Okay, taga ko ano? Nanis Mindanao nga banda. The Best. Padulngan, Uy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan. Mayong gabi ni Agnes Triumphante o ni Mars Mohilio watching from Sagay. Murag na anak sa Occidental no ang Sagay. Mayong nga pagkiguban ni Ginali Serapiloy. Mayong gabi Pastor Gideon. Mayong gabi og si Shirley Tumaudos. Mayong gabi Pastor. Matot pa, mayong gabi Pastor Gideon Candelario og sa tanan. God is good all the time. Happy Sunday, happy ang tanan ha. Matot pa dihas tinuod nga Kristohanon malipaya. Gikan ni Annalise Carilal Limpahan Saikon. Good evening Pastor og sa tanang mga watcher. God bless us all. Watching from Pansel Asargra Tanhay City, Negros Oriental. Kumusta mo diha sis? Si Lucin Gonzaga tinuod na Pastor bisan asa nga dapit mo simba basta kinasing-kasing nimong gibuhat ang pakigtagbo sa Ginoo. Ana. Kanang dili na to tuuhan ang sayop. Kanang sayop kana bitaw mo ingon tang wa ko kasimba kay wala arakos balay, wa ko kasimba kay kanang na ako sa gawas sa nasod. Ang pulong pagsimba mga kigsuunan dili na mag-agad sa building sa karatula. Pwede ka makasimba mga kigsuunan kanang ikaw ra. Mao na sakto ha. Naangay natong tuuhan. Dili nang tuuhan nato nang dili sakto. Si Virginia Balista Paluga, maayong gabi Pastor watching from Kanhap Yupon Dimyao Bohol. God bless. Request Milagroso. Kay awit makalangit mga kaigsona akong pagtagad ikaw ang kusog. Diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Walay laing makahatag natong kusog kadasig ang Ginoo lamang. Apan kinsa man ang makabatog kusog, unsaon man aron mo abot ang kusog. Kabalo ba ta mga kaigsonan ang gitudlo sa Biblia? Kung unsaon aron na atay kusog sa pagpangalagad, usa nga dili nato kalimtan og angay natong tipigan nga mga pulog pamaagi nga gikan sa Dios nga atong gialagaran aron makabaton tag kusog, salig. Kay katong mo salig sa Dios, kanunay makabatog bag-ong kusog, dili maluya, mudagan, mo lakaw, di gyud maluya. Mga igsuon kus Ginoo. Daw samas akila, di gyud maluya, dili gyud kapuyan. Salig lang gyud. Kanang pulong pagsalig mga kaigsuonan, nakakaton siya. Nagpakita na sa kahimtang nga nakakaton. Kanang nasayod ba? Di man gud ta kasalig anang mga pulong nga wala nato masayre. Buti pasabot ang tao nga naay pagsalig sa Ginoo nga kanunay naay kusog mga kaigsuonan, katong nasayod sa mga pulong sa Dios. Mao nang ikaw ug ako nangayo mangyud ta og mga pag-ampo naghimo tag mga pag-ampo di nangayo ta og kusog sa Ginoo. Ang atong gipangayo gitubag na sa Ginoo. Ang tubag sa Ginoo dapat kitay mo trabaho, dili kay ang Ginoo ra gyapon mo trabaho. Mga igsuon kus Ginoo kitay sulugoon, dili kay kita mo manulo dili kay ang Dios mo atong sulugoon, kita mo'y sulugoon. Mo nang niingon si Isaias, Lord ni ako sugo ako, ipadala ko. Si Virginia Balista Paluga, maayong gabi Pastor watching. Nabasa na nako ni si Pasito Ginilia, maayong gabi Pastor watching from Sinakaban, Misamis Occidental. Have a blessed Sunday. Mayo nga pagiguban ni Sister Leonesa El Sordelia. Good evening nimo diha sis. Ato igsuon nga nanukat sa Tarkog. Kumusta inyong panimbahon? Nagtan-aw ra gyud ko kanina sa inyong panimbahon. Alipay kay ko, mingaw kaayo. Pero mabuti yung panahon nga magkita-kita ta ninyo.
Si Maria Linia Aragrib, yes Pastor, tama ang pagsimba maskin asang dapita. Kanindot sa imong programa Pastor from Glan Padido, Glan Sarangani Province. God bless us all. Ang Dios magpanalangin sa tanan og maayong gabi ni Nars Boyan og ni Login Gonzaga. Amin kitang tanan lumalabay ning kalibutan na. Amo nang mangandam ta. Kay dunay duha kadapit ang pwedeng padul nga pilian ra sa tao, imperno, langit, imperno. Mayo nga pagiguban ni Freddy Aquino, usahay Pastor, di ko kasimba sa among church kay maatol sa akong duty. 12 hours akong duty as security guard, pero bisan ga drive ko motor padayon ko mudayeg nga magpasalamat sa Pero Brother Freddy, kanang pag moingon ta nga magdahig ta bisan mag-drive tag motor, sakto na siya, pero doon na gyud tay oras nga ihatag sa Ginoo. Bisan ikaw na akas balay, gikan kas trabahoan, inig-uli nimo, hatagi og usa ka oras ang Dios. Duha ka oras, mao bitaw na niingon ang Ginoo nga siya ro di mo ka tukaw usa ka takna, kanang usa ka takna usa ka oras. Magbasa kag Biblia, mag-ampo ka, awitan nimo siya. Usa na ka kinahanglan himuon nimong kana bitang usa ka oras nga mahimo ang espesyal sa tanang oras, kay ang Dios mo imong giatubang, ang Dios imong gidaig. Si Mars Mohilio, maayong gabi, Pastor, request song Pagsulay. Ayoko na sayangin pa ang pagkakataon na kapiling kita. Ang gusto ko'y mapaligaya ka, ibubuhos ang lahat hanggang sa huli kong lakas. Mayong gabi ni Jarvie Rimis Espinosa. Good evening Pastor Gideon Candelario. God bless kanimo Pastor. Si Marlene Garganera, good evening. Og ni Mars Mohilio, maayong gabi Pastor, watching from Sagay City. Maayong pagikuban ni Christine Rimitar og Estrella Casas Castor. Maayong gabi Pastor, watching from Leyte. Si Amy D. Pinya. Good evening Pastor, watching from City of Sagay, Barangay Langob, Escalante City. Lahat ng aking taglan sa'yo, Panginoon. Mayong gabi ni Mars Mohilio from Negros Occidental. Si Bernadita Guhayon, opong maayong gabi. Si Linda Carias, good evening Pastor, is watching. God bless everyone sa tanang naminaw. Pwede request with Makalangit sa halayong bungtod nagbarog ang cross. Nindot sa no ato ni nga tagaag pagtagad gikan ni Maria Linia Aragrib o from Glan Pedido, Glan Sarangani Province. Sa bawat sandali, ikaw ang minimithi. Patawarin mo ako. Okay, murag nimpilit no. Amo ni akong giingon niya hinay akong signal diri karon. Ang ato ang source sa atong mga awit ni hinay mo pilit sa gadali. Mali sa'yo, hinay gyud siya. Pilit gyud siya no. Okay. Halayong bungtod sa maning kataha. Ako ning konon. Pero ni hinay ato ang kuan ha. Pero okay ra atong live kapasra sa signal. Pero ato ang source sa ato ang kanta, murag hinay gyud ang linya. Sige, Susana Fablio, matod pa, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga anak sa Ginoo. Dalaygon ang buhing Dios. Agika ni
gikan ni Zerby Rimes Espinosa. Wala may kasimba ganina pastor pero nagtanaw ko sa imong live. Si Bernadita Guhayon opong from Emerald Salon, Tagum City. Maayong nga pagiguban Israelia Castarniaris. Maayong gabi pastor, kanunay kong nagsunod grabe sunod gabi ug buntag Karkar City sa ay kan asuhan. Okay. Si Rachel Rinduki, maayong gabi pastor, pati sa inyo family of Press God pastor, tama pastor. Maayong nga pagiguban ni Jennifer Kabasag Cabrera, maayong gabi ni Moses. O maayong nga pagpaminaw ni Rachel Rinduki. Pastor, pwede maka-request paampo ako sa akong mga pamilya sa Rinduki family, in Sustinto family. Kaya ito nandadod sa mga pag-ampo. Si Gmart Villanoca o Dagila, request song pastor, pag-usap pastor Gideon, o Jesus patawad og nasaan na kaya ako. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Alborens. Maayong gabi pastor og sa tanan nga nagsunod sa live. Maayo nga pagpaminaw ni Bernadita Guhayon. Request song pastor kanimo lang. Maayo nga pagiguban ni Eli Rose Di Patilia. Hello pastor, maayong gabi watching from Las Navas, Prosperidad Agosan del Sur. God bless you always pastor. Awit makalangit mga kaigsoona, natutagaan og pagtagad milagroso. Ikaw man Ginoo, walay laing halan nga puno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, o Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaon ni kinabuhi ko. Mayo nga pagiguban ni Kitty Lit Solomon Kamingawan. Good evening Pastor, himaya sa Ginoo nagpadayon sa pagwali. Taga diri ami sa Tagum City. Pastor, si Pastor Kamingawan ni. Wow, mayong gabi ninyo Pastor. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor. Ubanan mo sa Ginoo dihugan kanunay ang inyong mga buluhaton. Mayo nga pagiguban ni Rachel Rindoke. Thank you Pastor sa pagbasa sa akong request. Kanunay ko na minaw nimo kay na ako diri sa layo Qatar. Dalaygon ng Dios no, gikan ni Aida Abajo Manlapas. Good evening Pastor, uban sa imong pamilya og sa tanan man nga naglantaw sa live po. Kumusta mo mga igsuon? Kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Maayong gabi. Wow no, naagid ang pagpangumustahay. Musta mo? Ang Dios magaubag magpanalangin ka natong tanan. Napuno sa himaya o pagkabalaan.
Doon ay nangutanan ako mga kaigsunan, bawal ba kuno ang pakigdebate? Bawal ba kuno sa toa? Ang nindot nga pangutana, bawal ba sa Biblia? Dili kay bawal sa toa. Doon na may mga debate nga nahitabo diya sa Biblia, pero nakita ni Apostol Pablo nga may resulta rag dili maayo. Muna nga ihang nakita mga kaigsuonan nga ang pakigdebate wa gyud maayong resulta, kaguliyang o kagubot ug mohari ang garbora. Muna nga usa sa tuag yung tinguhaon mga kaigsuonan ang paminaw ra gyud sa pulong sa Dios. Kay kung dili na gani pulong sa Dios ang atong paminahon mga igsuon, ang mugihan nato dili na ang balang espiritu. Kay ang trabaho sa balang espiritu ang pagtudlog, pagpahinumduman sa mga pagtulunan ni Kristo. Ang mahitabo mga kaigsuonan kung dili pagtulunan og mga mensahe ni Kristo ang ato ang makatunan, unsa may itudlo, unsa may ipahinumdum sa balang espiritu kanato kung wala tay panahon sa pagpaminaw o pagtuki sa pulong sa Ginoo nga nas balang kasulatan. Mana nga kung kita mga kaigsuonan tinguhaon nato ang pagsunod ni Kristo, tinguhaon nato ang pagkinabuhing matarong atubangan sa Dios, wala na ilaing pamaagi gaangay natong paningkamutan ang pagbasa ug pagpaminaw sa balang kasulatan maibugtong hinigiban ng instrumento aron kita duol kanunay sa Ginoo. Mayo nga pagiguban ni Aida Abajo, good evening Pastor, o guban sa imong pamilya sa tanang naglantaw. Kaya ako na nibasa. Amin tinuod yun na Pastor, salamat sa tambag kay ma-assign ko sa likod monitor sa area kay mingaw man walay tao, dili ko mo mapulan og basa sa Bible. Abisan sa New Testament ako nahurot pero balik-balik lang gihapon ako basa. Ug ang Old Testament, salamat sa imong mga tambag kay unang damgo nako Pastor, wala nako kalimti sa una nakong pagwali sa simbahan kung diin ko gigamit sa makadiyot. Gitawag kog tao nga wala ko kaila unya ihang giingon hatagan takag isda pero puno man ang bangka, pero og iya kong giingnan nga kanang tanan ako na daw pero naa siya giandam nga pinaka-espesyal unsa kaha pasabot ato nga damgo. Kumingon ta nga pinaka-espesyal mga kaigsuonan, walay lain nga kanang gitutukan diha ang pinaka-importante ang gasa sa Dios nga mao balang espiritu. Importante sa atong pagkinabuhi ning naong sa kalibutan mga kaigsuonan ang naglid ka nato ang balang espiritu. Awit makalangit pagsulay diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ayaw kahadlok sa mga pagsulay, salig lang sa kahitas ana ara siya kanunay. Magligon lang ta, dili ta pasagdan, tanang mga problema dunay kasulbara. Mayong pagiguban ni Gian Dingil. Mayong gabi Pastor watching from Olivera, residence Bacolod, Siliti Gondaya. Maayong gabi ni mo Pastor, hallelujah. Si John B. Butilid, maayong gabi Pastor. Si John Butalid Tim ni from Negros Sigaa La Libertad. Salamat kaayo Brad John sa imo nga pakiguban, ang Dios magpanalangin. Si Kitilit Solomon, Pastor kada gabi ka naka-live. Dili gyud tanan na ay mga panahon nga di ko ka-live. Muna nga dili gyud tanan gabi pero akong gitinguha nga taga gabi ko mag-live, pero naay mga panahon nga naunay mga gabi di ko ka-live even morning, pero kasagaran gyud mag-live gyud ko matag gabi. Pastor, maayong gabi diha, makapaminaw na pud ko, ganahan kay ko sa imong mga kanta. Akong mama ganahan kay maminaw sa imo wali, kaso lang mawala iya silpon.
Anawala iyang cellphone gikawat dili na siya kapaminaw nimo. Watching diri Iloran, Misamis Occidental. Linog o baha maong dili na ninat. Maluoy sa tanong nga nakawat ang cellphone sa imong mama. Ato nang iampo nga katong nagkawat mo balik mo niya muuli og bag-ong cellphone. Si Brother Michael Pangindopon, Bro Mike, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin kaninyo. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kaninyong tanan. Si Mimi Dalio, good evening Pastor. Davao City, please request kog kanta Lahutay. Kisimelen Sarah Wilo, Kalumba, hi Pastor, maayong gabi. Maayong gabi ikanatong tanan. Salig lang sa kahitas, ana ara siya kanunay. Magligon lang ta, dili ta pasagdan. Tanang mga problema, dunay kasulbara. Ayaw kahadlok sa mga pagsulay. Salig lang sa kahitas, ana ara siya kanunay. Magligon lang ta, dili ta pasagdan. Tanang mga problema, dunay kasulbaran. Okay, salamat sa awit Makalangit Pagsulay. Atong pagtagad mga kaigsunan ang awit Makalangit Lahutay. Unya manganta pagyud tagatahon mga kaigsunan usas mga request diri sa atong programa ginikanan. Matod pa sa atong igsuon, Pastor, ikanta kanunay ang ginikanan. Kay gusto kong ma-memorize ang kamaong kanta. Okay, ginikanan Lahutay ug uban pang mga kanta. Nag-awit ta mga kaigsunan, oras diri sa atong programa alas 8:03 na sa kagabion. Awit Makalangit ginikanan. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan kabataan karon ang agyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaong maunila, naas pagdumalay, ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan kabata nonan karon ang agyong giyahan, sa Bible tudloan aron na ay pamatasan, ayaw gayod pasagdai, sa email paundangan,
aron makatarong pag-eskwela ikaw ginikanan. Bata mo tudloe, bata mo giyahi tudloe, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloe, bata mo giyahi tudloe, pamatasan ikaw ginikanan. Angay magmainampuon, pulong sa Dios tipikan. Kay wakas Pinoy anan, ikaw magmainampingon. Kay ikaw ilang panaginan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikanan. Bata mo tudloe, bata mo giyahi tudloe, pamatasan tudloe, pamatasan ang imong kabataan. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, lunaman utlana, busayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Nang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may putlana, busayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Magmatinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli buka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busayaw kaloya, mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya igsoon.
ug dili ka kabsan sa kung si Jesus karon imong lagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Pertantig yun mga kaigsuonan, mula hutay gyud ta, no? Mula hutay gyud ta. Okay, padayon ta mga kaigsuonan sa paghatag og panahon sa pagbasa. Okay. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Jubilin Felix, ug maayong nga pagiguban sa tanan. Dalaygon ang Dios, no? Sa tanan nga nagasunod sa atong programang ang pulong mo kinampuhi ko. Awit makalangit ako taga-ano sa pagtagad ang awit nga sa halayong bungtod. Halayong buntod, no? Ako sa nga tagaan og pagtagaan. Sa halayong bungtod, nagabarog ang krus, dili madon sa pagkantos. Gihigugma kong krus, nga namatian niya sa mahal nga hinigugma. Ikalipay kong baon na krus, hangtod ang tanan mahalon na. Nakusod kong maulyang krus, unya ka ilisag korona. Huwang baul nga krus, tinamay sa dawo, kahibulungan ka nako. Kayang mahal nga Dios, bibiyas sa langit, sa pagdala sa Kalbaryo. Ikalipay kong baulyang krus, hangtod Gikan ni Rodel Delvel, bag-o raman gud ko abot gikan sa Tigom. Okay, no? Salamat kayo sa inyong pag-iguban. nakusod ko ang baulyang krus, unya ka ilisag korona. Good evening ni Rosel Gabasinggit o ni Piolo Villaver. Shirley Mabasa, hello Pastor. Good evening, thanks God. Makapaminaw na pod ko sa mga pulong sa ino. Watching from Davao. Pagminato Mga igsuon sa ato karang nga panag-uban o hisgutan, usa sa mga angay natong hinumduman bisan asa ta. Naamantas Pinoyanan, naamantas trabahoan, manaaman ta mga kaigsuonan sa biyahe ug naamantas layong dapit lugar mga kaigsuonan. sa iya Ato gyud ning ibutang sa nahuna ug sa tong kasing-kasing.
Una sa tanan, lumalabay ratas kalibutan. Dili ni maoy atong puloy-anan. Dili ni maoy dapit nga wa nay katapusan. Kining kalibutan nga ato karong gipuy-an gitagana ni sa linaw nga kalayo. Kung imong tan-awon ang Biblia ug mga wali ni Jesus Christ ug ang mga mensahe sa mga apostoles, adunay panahon nga gitagal ang Dios. Panahon diin matapos ang tanan. Kini gigamit usab ni Ginoong Hesus nga mahanaw man ang langit ug ang yuta. Apan ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadunggan, atong nasabtan, dili gayod mapakyas, dili gayud matapos. Mga kaigsuonan, dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Og giklaro gyud diha mga kaigsuonan nga dili requirements ang karatula sa simbahan. Dili requirements ang simbahan mga kaigsuonan. Ang requirements aron makasulod ta gingharian sa langit ang atong pagtuo diha kang Kristo Hesus. Ug kanang pagtuo nato diha kang Kristo Hesus, package na diha mga kaigsuonan ang diskusyon mahitungod sa buhat. Di gyud mahitabo nga nagtuo tang wa ta magbuhat. Kay ang tinuod nga nagtuo kang Kristo, nagbuhat gyud, ug ang atong mga buhat diha kang Kristo mao na evaluation, mao na evaluate mo tan-awon sa Dios kung takos og angayan bata nga makasulod sa gingharian sa Dios. Awit makalangit o Hesus patawad. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa ato nga panag-uban. Gikan ni Leah Jane Tahan Langit, good evening. Ikaw nagbigay ng kalakasan, ikaw nagbigay ng kalalakan, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Alay sa'yo ang buhay ko. Pagsinta mo, Jesus, yung mga anak. Ayo nga pakiguban ni Ignacia Gabas og ni Leah Cintahan Langit. Blessed evening, Pastor. Salamat sa Ginoo sa pulong sa Ginoo. Gikan ni Girly Salvia Pigalan ug ni Mars Mohilio. Hello, Pastor. Salamat kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Girly Salvia Pigalan, happy blessed Sunday. Good evening sa tanan. Labi na kanimo, Pastor, watching from Saudi Arabia. Pwede request kanta makalangit kay ikaw man. Salamat. Ika ni Girly Salvia Pigalan. Doon ay nagwaiting dire, nasaan na kaya ako? Og ato ni nga pangitaon kining imong awit makalangit. Si Ignacia Gabas, tigpaminaw ko, Pastor. Layhan ko maminaw sa pulong sa Ginoo, Bayawan City. Salamat kaayo, Sister Ignacia. Nagsigi ko sa una anha sa Bayawan kay mangumpra man ko og isda diha sa Bayawan. Dadon ako diri bukid sa Bayawan og bukid sa Tanhay og bukid sa Baes. Anak ko agi sa Kayawkaw, barangay Kayawkaw, nya nato sahay diri sa Damao. Anya mao nay ako gyung biyahe sa una. Mga duol jud ko pila ka tuig, no? Mga duol tuig siguro to nga magbihean ko diha sa Bayawan. Nya gikas bukid, mangumpra kog mga lamas, mga saging, ug manok, no? Nay ako ang dadon pod sa Bayawan, akong ihandos. Maayo nga pagiguban ni Tata ko Tanda. Maayong gabi ninyo diha si Mark Jose Mentorsilio. Maayong gabi, Pastor, na ako'y pangutana, Pastor. One save, always save. Unsa buot pasabot, ana makaluwas ba na pamaagi? Okay. Mapagpalang gabi po sa inyo, Pastor, sa tanang viewers. Mars Mohilio, kapisalan na request ko, Pastor, o Dios ania.
Okay, ato ni nga pagtagad mga kaigsunan ang mga pulong sa Ginoo sa atong panaguban. Inako mo aming mga kasalanan. O Jesus, magtawad sa mga kasalanan namin nagawa. Save always save, ang buti ipasabot ana kana bitang dili mawagtang nga kaluwasan. Maunay doktrina mga kaigsuonan nga nagbase pod og mga bersikulo, pero bersikulo mga kaigsuonan nga kung imong tanawon putol-putol. Okay, mo ni atong hisgutan karon mga kaigsuonan kining pangutana nga unsay buti pasabot aning save always save. Ako tanin tagaag pagtagad mga kaigsuonan. Okay. Ato sa ni tagaan og sound gamay. Ang sound nato nga atong gigamit mga kaigsuonan naka-copyright jud ta ani, naka-violation ta. Daghan kayong mga sound nga ako ang gitutukan nga naka-violation ang ato ang page. Pero samtang nga nagmonitor ko wala man pod nila i-mute, pero dunay mga music nga atong mapatukar nga ilag yung i-mute ang atong programa. Una nga magmatngon sad ko sa mga music, ilabi na sa mga English nga mga kanta. Sige. Salamat ta sa Ginoo no. Dunay pangutana dire nga matod pa asa man to dapit. Si Windel Tortuga, good evening Pastor, greetings from Nagbalaye Foursquare family. No? Salamat kaayo. One save always save. Unya unsay buot pasabot ana makaluwas ba? Actually kanang maluwas ka mga kaigsonan, wa man gyud maka pahimulag nato kung imong lantawon kana kung nagpabilin ta diha kang Kristo. Sa dihang maluwas ta mga igsoon ko sa Ginoo, dili gyud mahitabong maimperno ta kung magpabilin ta diha ng Kristo. Sama gud sa panahon ni Moses, ang mga Israelita giluwas na Dios. Naluwas na sila. Wala na sila sa nasod sa Egypto, wala na sila sa kamot ni Paraon, wala na sila sa pagdumala o gahom, dili na sila ulipon. Gitagaan na sila kagawasan o gitagaan na sila kaluwasan. Diha sa kaluwasan gitrin sila pag-ayo sa Dios. Mao man gyud nay atong makita sa kinabuhi sa mga Israelita. Gitrin sila. Kung imong lantawon ang kasaysayan sa mga Israelita, mauusab ang atong kasaysayan karon. Kung ato ra gyung pamalandongan ang sitwasyon, gibalik sa Ginoo ang kasaysayan sa mga Israelita sa atong kinabuhi. Sa ingon do natay kapanaminan og dili mga kaigsuonan kana bitawng dili nata makahimo og rason at ubangan sa Dios. Kaya una sa tanan gibuhat na sa Dios ang tanan. Sa parte sa Dios gibuhat na sa Ginoo ang tanan. Iyan ang gipadala ang iyang bugtong anak. Og ang iyang bugtong anak mga igsuon mihalad misakripisyo aron ikaw ug ako maluwas gikan sa sala. Gipakamatian ta ni Ginoong Hesukristo aron kita maluwas gikan sa sala. Og wala na tatugyuti sa pagkinabuhi sa sala. Og diha sa ato ang kaluwasan nga atong naangkon diha sa pagtuog pagdawat kang Hesukristo, gitrinta sa Dios. Sama sa kinabuhi sa mga Israelita, gitrin sila. Gibansay sila sa Dios. Gipatuyok-tuyok sila sa mga deserto, sa mga kamingawan, sa mga lisod nga mga dapit. Kung imong tan-awon mga igsoon ng Biblia, sa panahon sa mga Israelita, ang yutang Kanaan gikan sa Kanaan, gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan. Kung imong tan-awon ang rota, ang agianan sa mapa, dili kaayo layo kung imong tan-awon.
ikumpara sa ilang naagian. Unya giklaro gyud sa mga sulat diha sa mensahe sa sulat sa Biblia nga gituyo sa Ginoo nga patuyukon sila kana bitang gipaagi sila mga kalisdanan, gipaagi sila nga gigutman sila, giuhaw sila, dunay mga katalagman nga adto diri para makakat-on sila, para dili sila malimot sa gahom sa Dios, sa pagkagamhanan sa Ginoo, nga naluwas sila tungod sa planos Ginoo. Pero dili tanang mga Israelita nakakat-on, dili tanang mga Israelita mingtuo, permiro mintuo sila, pero sa dihang naa na sila mga pagsulay na nay mga kalisdanan, nawagtang ang ilang pagtuo. Kung imong lantaw, naluwas na sila. Ikaw ug ako, kung imong tan-awon sad, naluwas na ta gikan sa sala. Ug sa dihang naluwas ta, gipakita sa Biblia nga gitrinta sa Dios, gibansay ta sa Ginoo. Unya sa ato ang pagbansay o sa dihang gibansay ta sa Dios, ang dako kayong papel nga dunay katungod ug authority nga magbuot sa tong kagalingon, kita. Ang dunay authority ug dunay katungod sa pagdumala sa imong kagalingon, ikaw na. Wa nay lain. Sa imong pagdumala sa imong kagalingon or sa akong pagdumala sa akong kagalingon, itagaan ko og kagawasan sa Ginoo. Itagaan ta kagawasan sa pagdumala, sa pagbuot. Kung ato baning dumalahon sa ato ang kaugalingong pamaagi or dumalahon ba nato ni sa pamaagi sa Dios. So naa nato ang kagawasan sa pagpili. Pero ang gidasig sa Dios sa Biblia nga walay laing dapat mo dumala sa atong kaugalingon kun kana kabubuton ato nga musulod tag langit. Ang istoryaan karon mga kaigsuonan, ang angay natong madunggan gyud nga wali o pagtulunan mga mensahe bisan asa nga dapat mga kaigsuonan ang mensahe mahitungod sa kinabuhing dayon. Ang mensahe mga kaigsuonan nga maghisgot sa bagong langit o bagong yuta. Ang nindot kaayo nga mga pangutana mga kaigsuonan nga angay natong katunan o angay natong masayran ang pangutana kung unsaon pagsulod og langit. Sama sa panahon sa mga Israelita nga dili tanang mga Israelita nakasud sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Pero kung imong lantawon, tanang mga Israelita nga nakalabang nagiluwas sa Dios, pinaagi sa gahom sa Dios nga naa kang Moses, naluwas ang tanang mga Israelita. Ug ang tanang mga Israelita nga naluwas pinaagi sa gahom sa Dios nga nakalabang sila sa dagat nga pula ug gipatuyok-tuyok sila didto sa deserto ngadto sa kamingawan aron sila makakat-on. Tanang mga Israelita gikas mga pinakabata hangtod sa pinakatiguang, doon na sila 100% nga kaluwasan. 100% ha. Ang ilang 100% nga kaluwasan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dapat ila tong giampingan sa pagsunod ug pagkinabuhi sa tanang sugo sa Dios. Ang pag-amping nato mga kaigsuonan sa kaluwasan nga gihatag gihimo sa Dios diha kang Kristo Jesus dito sa cross, angay natong ampingan, angay natong panlimbasugan. Mao nay mga sulat diha sa Biblia nga paningkamuti nga walay makailog sa korona, makailog sa ganti, makailog sa kaluwasan nga imuhang kanang bitang imong naangkon
atong naangkon, atong nadawat diha kang Kristo Jesus. Kay kon atong ampingan mga kaigsuonan ang kaluwasan nga gihatag sa Dios diha kang Kristo Jesus, makasulod gyud tag bagong langit o bagong yuta. Dili gyud ta maimperno, dili gyud ta malaglag. Naunsa may makatabang nato aron makapadayon ta sa pag-amping mga igsuon sa pagkinabuhi diha sa kaluwasan. Ang makatabang nato ang tinuod nga pagpulong sa Dios, ang tinuod nga mga mensahe sa Dios. Nganong moingkong tinuod nga pulog mensahe sa Dios? Kay dili tanang giwali, dili tanan nga gitudlo sa tanang simbahan pulong sa Dios. Timan-in ninyo niha, dili tanan nga giwali o gitudlo sa tanang simbahan sa Pilipinas pulong sa Ginoo. Adunay giwali diha ubang mga simbahan dili na pulong sa Dios, kundili pulong na sa kaulag. Maubitaw nang dunay mga simbahan nga gikasal ang lalaki to lalaki, babae to babae. Dili na pulong sa Dios ang giwali, dili na pulong sa Dios ang gitudlo. Pulong na sa kaulag, pulong na sa kalibutan. Kanunay nako ning gibalik-balik diri sa tong programa aron makabanday ta nga bisan gani sa panahon ni Jesucristo, mismo si Ginoong Hesus ang nakasakop niini. Nga dunay mga tawo nga nagdaig sa Dios, nagsimba sa Dios, nagpasalamat sa Dios, apan ang problema, ang ilahang nakatunan dili pulong sa Dios kundi pagtulunan nga gihimo radi ay sa tao. Pagtulunan nga gikan lamang sa tao. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Si Apostol Pablo miingon nga ang katapusang mga adlaw, muabot na gani ang katapusang mga adlaw, lisod na kayo ang pagpangalagad sa Dios. Kay daghan ang mga simbahan nga dili na pagtulunan sa Dios ang gitudlo. Daghan nga mga simbahan sa katapusang mga adlaw nga dili na pamaagi sa Dios ang patrabaho gipasunod sa mga tao. Kung di ta magbasag Biblia, kung di ta magtuon sa Biblia, labi na kon kanang mga simbahana maghimog mga milagro, mailad ta. Labi na kung naatas panginahanglan, labi na kung naakas balatian, nangandoy kag kaayuhan ya sa ngalan ni Hesus gyapon ang gigamit. Nigamit gyapon sa Biblia, nigamit gyapon sa pulong sa Dios. Pero ang mga pagtulunan dili na diagikan sa Dios. Kung wa ka di ta magtuon og Biblia ug dili ta magpakabana sa pagkat-on sa Biblia, mailad ta. Mailad ta sa ubang mga wali nga moingon nga pag naluwas na ka, luwas na ka. Dili bisang pag makabuhat kag sala. Yes, kung moingon tang makabuhat og sala, pulong na siya nga kana bitang nagpakita sa buhat nga angay diskason. Moingon tang nakabuhat og sala, pwede siya nga nakabuhat og sala nga wala niya masayring sala. Kana bitaw nga na magoy mga panahon nga makabuhat ta nga uy sala man di itong nabuhat kanang sa unahan ata makaamgo ba. Pero kung moingon tang nakabuhat og sala, nasayod ka nga sala imo rag yung gibuhat, wala na kaana makasala, kundili nagpakasala na kaana. Ang tao nga nagpakasala, bisan pa kung giluwas siya pinaagi sa ang pagtuo ni Jesus, apan nagpadayon siya sa pagpakasala, nagpakasala na siya. Mga igsuon kos Ginoo, yes, pwede siya moingong naluwas siya. Iyan ang pagtuo.
Pwede siya moingon nga malangit siya. Iyan ang pagtuo, libre ang tanan. Pero ang Biblia nagsulti, ang tao nga nagbuhat niining buhat nga gihisgutan ni Apostol Pablo, even sa mga buhat nga gihisgutan ni Jesucristo, di gyud makasulod sa gingharian sa langit. Ang pinaka bantayanan kaayo nga angay natong bantayan mga igsoon o tipigan na mensahe kining pulo nga unsaon nato pagkasiguro nga makasulod tag bagong langit o bagong yuta. Una sa tanan, mga igsoon, sigurado ta nga nahiusa kang Kristo. Kinahanglan sigurado tang nahiusa kang Kristo. Ang requirements kung unsaon aron mahiusa kang Kristo, ang gipakita sa Biblia, una sa tanan naghinulsol ka. Nakadungog ka sa pulong sa Dios, mingtuo ka, unya naghinulsol ka. Unya misunod ka sa pulong nga imong gituhan. Sa Ginoo nga imong gituhan, si Jesus. Kay ang pulong pagtuo nato ni Ginoong Hesus, ug dili gani nato sundon ang iyang tingog, ang iyang mensahe, ang iyang pulong, mahimong patay ang atong pagtuo. Mao bitaw nang si Hesus miingon sa iyang mga tinunan, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Himua ang tanang tao, ang tanang katawhan, akong tinunan. Si Hesus miingon ana, ang tanang mga tao himua nga akong mga tinunan. Ikaw ug ako dapat tinunan ta ni Jesucristo. Dili kay tinunan mo ni Gideon. Lain kaayo mga kaigsuonan nga moingon mo nga tinunan mi ni Gideon. Ikaw ug ako gipawalihan ta sa Dios. Gipadala niya ang mga magwawali nga iyang gipili aron pagwali o pagtudlo sa pulong sa Ginoo para sa mga tao. Mga igsuon ko sa Ginoo aron ang tao mahimong tinun-an ni Jesucristo. Kung moingon tang tinun-an ni Jesucristo, ang atong sundon si Jesus Christ. Dili katong walay Kristo, kundili si Jesucristo mga kaigsuonan. So kung tinun-an ta ang mga atong nakatunan, mga sugo ni Jesus, mga pagtulunan ni Jesus, mga mensahe ni Jesus. Mao bitaw nang gipaligo ni Jesus diha sa sulat ni Juan nga kung kamo magpabilin kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo mo bisan unsa sa amahan ug madawat ninyo kini. So importante mga kaigsuonan nga una sa tanan nahiusa ta kang Kristo. Mituo ta, naghinulsol ta. Ang pulong naghinulsol ning biya gid sa sala, ning talikod gid sa sala. Kay ang dili tinuod nga naghinulsol kanang sige kag pangayog pasaylo, sige ra po kag buhat og sala. Nangayo kag pasaylo nga nangabit, sige ra sad kag pangabit. Nangayo kag pasaylo kay sala ang paglibin, pila na katuig sige ra pong kalibin. Sala gyud na siya. Di pud ta mo ingon nga sala na siya nga makapalangit. Wala may sala nga makapalangit. Giklaro man sa Biblia. Siguruhon gyud nato nga kita nahiusa kang Kristo. Og bisan kinsa ganing nahiusa kang Kristo, kung imong tan-awon, mga tinun-an na Jesucristo, mga Kristohano na. Unya ang pulong Kristohanon o ang pulong nahiusa kang Kristo, dili bitaw ebidensya ka ng pagsigig adtong simbahan or pagparug anang karatula. Daghan kayo mga tao nga niadtong simbahan, nagdumalag simbahan, ang kinaiya way Kristo.
Tinuod biya na. Dili na sa ebidensya kana bitang pag-adtog simbahan o pagpuyo o pagdumalag simbahan. Mauna nay requirements, mauna nay ilhanan nga Kristohanon ka. Ang ilhanan nga Kristohanon ta mga kaigsuonan, una sa tanan, ang atong kinaiya sama sa kinaiya ni Kristo. Mapaubsanon, mapailubon. Naabataan na. Kanus ama na nato madiskubrihan nga naatay pailob, naatay pagpaubos. Sa panahon nga dunay pagsulay. Sa panahon nga dunay mga misunderstanding diha sa atong pagpuyo, diha sa atong pamilya, sa trabahoan. Labi na kung doon na kay posisyon, doon na ba kay pailob, doon na ba kay paubos. Maubitaw nang si Apostol Pablo kung imong lantawon sa atong nakatunan diha sa Pilipos Kapitulo 2. Angay natong batunan ang hunahuna sama sa hunahuna ni Jesucristo. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Og sa iyang kaugalingon, iyang gihubo, ang iyang gihukas, iyang gipiyaan ang iyang pagka-Dios. Og nagpakatao siya sama sa karaang, sama sa tao, ordinaryong tao. Mao ba ni makita nato sa atong kaugalingon? Ang mga ilhanan nga naatay paubos, pailob mga kaigsonan, mulikay ta sa mga taong garboso. Kana bitang awayon ka, di gyud ka mangaway. Mulikay ra kas mga taong mangaway nimo. Mao ba ni ang atong nakatunan? Mulikay tas mga tao nga mangaway, mamutang-butang. Likay ang mga tao nga kana bitaw walay laing buhaton, gawas lamang dauton ka. Likay. Kay kung di ka mulikay ana, ang mahitabo ana, mapuno gyud ka. Ang mahitabo ana, makasukol ka. So asa dapit ang pailo? Wala na kay pailo. So usa sa mga ato ang tinguhaon, bala ang espiritu. Ug matag karon og unya sa atong pagpaabot, wala naman tay laing gipaabot. Bagong langit o bagong yuta man naman kanang pagbalik ni Jesus. Wala na may laing mensahe sa Biblia nga atong gipaabot. Wala na. Wa nagyoy laing mensahe nga atong gipaabot. Wala na laing panghitabo o mahitabo nga angay natong pabuton ang pagbalik ni Jesus. Wa na matay laing gipangandaman ang pag-abot ni Jesus. Munang diri sa itong programa, dunay mga wali diha mga kaigsuonan nga sa imong pagkakristohanon alang nimo kinsa man si Jesus. Nakahinumdom babataan na. Murag niabot gani nag milyon na nga views sa ato nga programa. Alang nimo kinsa man si Jesus. Bitaw no? Alang nato kinsa man si Jesus. Kay kung maingon tang mangluluwas, mao na nga kung dili na gid nato kaya isa ra mo sampit og Hesus. Isa ra mo duol og Hesus kay ang nailhan lang nato ni Jesus mangluluwas man siya. Kung moingon ta nga provider, mao nang naay mga kinaiya sa tao nga isa lang mo duol mo sampit ni Jesus kung wa na say kaduolan. Wa na say laing kapaingnan. Mga igsuon, si Jesus samas atong pamanunon. Siya ang atong pamanunon. Kita ang iyang pangasaunon. Munang magpabilin tang limpyo, magpabilin tang putli, magpabilin tang matarong balaan, kay giandam tas mga mensahe sa Dios ingon nga kaslunon. Inigbalik ni Jesus mga kaigsuonan ang ipakita sa Biblia
dunay dakong kumbira. Kinsa man ang kaslon anang panahon na. Dili pud nato isipon nga ang kasal nga mahitabo sa bagong langit ubang yuta sa mas kasal nga atong masaksihan diri sa kalibutan. Itong hinumduman mga kaigsuonan, dili na inana nga dagway. Dili inana nga kahimtang. Ang gipakita sa Biblia mga kaigsuonan nga sa panahon nga kita mo atubang sa Dios, sa matas iyang pangasaunon, nga kanunay nagpabiling putli, nagpabiling limpyo. Maubitaw ng kinahanglan putli kanunay atong nauna, limpyo kanunay atong nauna. So diha ta magkat-on. Unsay mga pamaagi aron malimpyo kanunay atong nauna, unsay mga pamaagi aron maputli kanunay atong nauna. Way laing pamaagi ang paghuna-huna sa mga butang espirituhanon nga naas bala ang kasulatan. So unsa may angay natong buhaton, magtuon tag Biblia. Tipigan nato ang mga mensahe sa Dios. Dili nato tipigan ang mga mensahe ni Satanas. Kay dihas Biblia kung imong lantawon na may mensahe sa Satanas diha. Sa Biblia, naa. Unsay mensahe ni Satanas? Ihatag ko kanimo kining tanan basta kay muluhod ra kanako, basta kay simbahon ko nimo. Unsay mensahe ni Jesus? Ihang girebuke si Satanas, ihang gipapahawa. Kay ang Dios lamang amahan mo is angay simbahon sa tanang binuhat, sa tanang tao. Mga igsuon ko sa Ginoo, timan anato ni. Naamang ka sa imuhang simbahan, di magyud mahitabo nga Kristohanon ka nga wa kay simbahan. Doon nagyud kay simbahan. Pero timan ini, dili ang imong simbahan maoy ebidensya nga makasud kag langit. Timan ini siya. Yes na kay simbahan. Maiglesyang Kristo, Katoliko, Sabadista, Baptist, Protestante, Pentecostal, uban pa. Dili kanang ngalan sa simbahan mao'y ebidensya makasud kag langit. Dili na mao'y tatak para makasulod kag langit. Una sa tanan, ang makasulod og langit nahiusa kang Kristo. Og dili pod requirements ang atong simbahan aron mahiusa ta kang Kristo. Kay usas mga requirements aron mahiusa ta kang Kristo pagtuo nga mingsunod ni Jesus Christ. Kay mutuo ta nga wa mo sunod ni Jesus Christ, patay na nga klase nga pagtuo. So unsa may gipakita sa Biblia sa kahimtang sa tao nga mingtuo nga mingsunod ni Jesus Christ? Nagpabautismo. Nya kadaghan kaing simbahan mga kaigsuonan, dili importante nila ang bautismo. Alang nila mga kaigsuonan ang bautismo membership lang. Daghan kayo mga simbahan nga ang baptism membership. Or ang uban props na lang ang bautismo. Pwede rag dili magpabautismo kay usa lagi kakawatan makasasala nga kuyog sa paglangsang ni Dionysos, nakasulod magparaiso, nakasulod magyapog langit. Wa man to sila'y bautismo. Unya, gisulat di as Biblia nga wa to sila'y bautismo. Sa wala pa biya ilangsang si Jesus, naada biyay na bautismo. Nagpabautismo pamanggani itong mga Romanhong sundalo, nga giina ni Juan, mga bitin. Mauna nga, kanang mga wali nga, mga mensahe, mga kaigsuonan, nga muingon nga wala to magpabautismo, wala to mabautismohi. Dinugang-dugang na siya nga wali. Silent ang Biblia kung wala ba to'y bautismo na aba. Kay before gilangsang si Jesus, naanay na bautismo si Juan. Unsay gipakita ni Jesus
nganong kinahanglan ang tao bautismohan aron makatuman sa mga sugo ni Jesus, aron matuman ang tanang sugo sa Amahan. So ang requirements mga kigsunan, una sa tanan, nahiusa kang Kristo. Kay siya ra ang dalan, siya ra ang kinabuhi, siya ra ang kaluwasan. Walay makasulod sa gingharian sa langit nga dili moagi kaniya. Unya si Hesus niadto sa langit sa gingharian sa Dios aron pag-andam og dapit alang nimo, alang nako. Kinsa may atong kauban? Ang Balang Espiritu. Tama? Tama, ang Balang Espiritu. Ang Balang Espiritu mga kigsunan, bisan asa ta naa siya. Bisan asa ta. Bisan asa ka ni naong sa kalibutan na ang Balang Espiritu. Kumbaga, signal siya nga Kristohanon ka. Anak ka sa Dios. Iyak ka sa Dios, tinunan ka sa Dios. Pero giklaro sa Biblia, bisan kung naa nimo ang Balang Espiritu, naa nato ang Balang Espiritu, wala ta kuhaig kabuot, wala ta kuhaig kabubuton, naagyapo nato ang pagbuot, naagyapo nato ang desisyon. Kung parion ba nato siya, sa atong pagpahari sa Balang Espiritu, dili po na hari karon, magpahari ta Holy Spirit karon, pagkataod-taod dili na sad. Ang paghari sa Balang Espiritu mga kigsuonan, magsugod na sa dihang misurinder tas Ginoo, hangtod nga kuhaon tas Ginoo. Kinahanglan sundon gyud nato ang mensahe sa Dios, mensahe sa Balang Espiritu. Unya dili man tanan nga mga Kristohanon ning sunod sa mga mensahe sa Balang Espiritu. Daghang kay mga Kristohanon nga misunod sa mensahe sa simbahan. Mauna nga daghang mga Kristohanon nagbungol gyapon, nagihanay gyapon, labi na sa mga banda. Yes, sa mga banda, sa mga worship music team, labi na kung naay mga program ang simbahan, naanay mga battle of the band, naanay mga kana bitang mga contest, interfellowship, pasikatay na lang. Wala na ang tinuod nga pagsimba. Mga igsuon, muingon ko nga, nganong nakaingon ko ani? Kay saksi ko, nga mingkuyog-kuyog ko sa mga banda, sa mga dagkong banda sa Cebu. Kami nga mga pastor masubo mi, nga makakadungog makakita. Amo nang gidalas mga pagampo. Kay dunay mga Kristohanon kung imuhang badlungon, masuko. Dili nakakabuild og relasyon. Dili nakakatudlo. Mo nang dunay mga wali nga walay hunong ang mga pastor sa pagampo. Dili aron panalanginan, kundi dili aron mahimong takos og andam sa panalangin sa Dios. Nganong nahitabo man na Pastor Gideon? Inani ni, usas ako ang namatikdan nganong dunay mga Kristohanon nga walay relasyon sa isiniyang ka-Kristohanon. Una, bantayan nato niya, dili na ang Dios ang ipataas, kundi ang banda na, ang simbahan na, ang grupo na. Pag grupo na gani ang ipataas, banda na gani ang ipataas, simbahan na gani ang ipataas, mawagtang yun ang fellowship. Tinuod na, mawagtang ang panagtigom sa isig ka Kristohanon.
Mao nang ang mahitabo mga kaigsuonan, kung imong lantawon ang atong sitwasyon by karatula ang grupo. Pero dili karatula ang tanaon sa panahon mo atubang tas Ginoo aron makasulod tag langit, kundili ang atong binuhatan, ang ato ang pagkinabuhi. Sa ato nang gibalik-balik diri sa atong programa, dunay duha ka libro ang ablihan sa panahon nga kita hukman. Libro sa kinabuhi, libro sa binuhatan. Ang libro sa kinabuhi, ablihan, naa dito ang imong ngalan. Naa dito si Gideon Candelario. Pero dili pa na maoy muhatag na kog kalipay. Kay ngano man, human sa pag-abli sa libro sa kinabuhi, nahisulat dito atong ngalan at tagalangit ta. Doon na pa may libro nga ablihan nga mao ang libro tanan natong binuhatan, sikad nga nahimugso ta sa planos Ginoo. Sikad nga natawo ta diha sa atong Ginoong Hesukristo. Pag nagmadaugon ta diha sa atong binuhatan, sa atong mga buhat, mga igsuon kus Ginoo, malangit ta. Pero kung dili ta nagmadaugon, wala ta magmadaugon, katong ato ang ngalan na hisulat dito sa libro sa kinabuhi, papason to. Uniasa naman unta, unya to paingon, kung papason ang atong ngalan dito sa libro sa kinabuhi, kay dito sa libro sa binuhatan, wala ta magmadaugon. Ang gipakita pod sa mensahe sa Dios diha sa katapusang libro sa Biblia, mga igsuon kus Ginoo, ang mga ngalan nga wala mahisulat dito sa libro sa kinabuhi, itambog to sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. So dunay unang kamatayon ug dunay ikaduhang kamatayon. Katong ikaduhang kamatayon mao na tong kamatayon nga way katapusan. Magantos to hangtod sa kahangturan, wa na gyoy katapusan, wa nay limit. Unsay nakaingon nga nung ang tao nga dunay Ginoo, ang tao nga nag-alagad sa Ginoo, makasulod dito sa impierno? Binuhatan ra gyoy hinungdan. Kadaghang kaayong mga Kristohanon nga wala nay relasyon tarong tungod sa karatula. Maingon dayon nga, lain man mo, ari ta diri. Kay mauni tinuod nga propita sa Dios. Nya nagbangi ang mga simbahan. Kami mo'y tinuod nga simbahan kay naami propita, naami apostoles, naami ebanghelis. Kung imong lantawon ang social media gani karon sa mga dagkong mga vlogger nga mga pastor, iyahanay na og kuan kanang entertainment na kaayo ang pagsimba, ang pagdumala. Nga ang tinuod nga requirements sa pagsulod sa bagong langit o pangyuta, ang ato ramang yung binuhatan. Ang number one nga makatabang nato aron maayo ang atong binuhatan at tubangan sa Dios, pagtuo. Kung insakto ang atong pagtuo sa mensahe sa Dios, tinuod gyud ta nga maayo ang atong binuhatan sa Ginoo. Pulong raman sa Ginoo ang makaandam sa tao aron ang atong binuhatan mahimong mamaayo. Pulong ra gyud sa Ginoo, dili pulong ni Satanas, dili pulong sa tao. Pulong ra gyud sa Dios. Ang pangutana, pulong ba sa Dios ang gikabisihan sa tanang mga Kristohanon karon? Daghang kayo mga taong Kristohanon, maayo kay mutukar, maayo kay mo mukanta, maayo kayong mudala praise and worship, pero ang kinaiya perting batia. Walay pailob, dili madinawaton kung walihan. Makasulod ba dagwe, makapasulod ba kaha naglangit? Dili.
Kabalo ba mo mga kaigsunan kanang Pilipos? Pertintin awa og klaroha ang example kung kinsay dapat subanan natong mga Kristiyanon. Si Jesus. Ingon sa dinhi, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga tupong, nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingon, kabubuton, gibiyaan niya kining tanang. Iyang katungod, wala niya gamita ang iyang katungod. Iyang gibiyaan ay kining katungod og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Kitang mga Kristiyanon dapat kung mapaubsanon ta kaniadto, damor tang mapaubsanon karon. Unsaon man aron na atay pagpaubos. Paminahon nato kanunay ang pulong sa Dios. Mamati ta kanunay sa mga mensahe sa Dios. Dapat malipayon ta kung ang pulong sa Dios maunay hisgutan. Tanan bang mga Kristohanon kalipay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios? Kalipay ang pagpaminaw, pagpamati sa mga mensahe sa Dios? Dili. Salamat ta sa Ginoo nga naatay kalipay nga naminaw tas pulong sa Ginoo. Salamat. Thank you Lord, no? Thank you kaayos Ginoo. Kabalo ko nga naamoy kalipay. Sa mga ako dunay kalipay sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Tungod sa kalipay nga akong nabatunan diha kang Kristo, dili ko makapugong sa akong kaugalingon sa pakig-uban kaninyo. Dili ko makapugong mga kaigsunan sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Timan-an nato niya, walay bisan unsang karatula simbahan nga maoy gihimong ebidensya aron malangit ang tao. Na unsa man di ay contribution sa simbahan sa kinabuhi sa tao. Mga kaigsunan, ang simbahan ang iyang ika-contribute sa kinabuhi sa tao. Nga ang simbahan maoy magtudlo sa pulong sa Ginoo para sa tao. Pero ang problema, dili tanang simbahan nagtudlo or ang gitudlo pulong sa Dios. Kay dili man tanang simbahan ang langit ang giapas. Dili tanang mga magwawali langit ang pangandoy. Kung imong lantawon, daghang mga magwawali ang giapas kwadrado og lingin. Lingin og kwadrado. Saan nang lingin og kwadrado, pastor? Kanagong kwarta nga sinsilyo og kwarta nga di papel, di ba kwadrado? May kwartang triangle. Mauna giapas. Mauna kung imong tan-awon ang mga simbahan karon, dili kontento. Apilan paganig negosyo. Nanay nagnegosyo og tubig. Nanay nagnegosyo og mga produkto, items. Nanay mga unya wa pa mo kabanday ana. Serog wa ta kabanday ana. Nga daghang kaayong mga simbahan karon nga grabe nga negosyo. Naanay mga simbahan, mga kaigsuonan nga naay raffles na maligyag ticket para maapil sa raffles. Unya ang mga Kristohanon tungod kay naikog lang sa pastor, naikog lang sa magwawali. Unsa kahagyod kung naay nay mga milagro, nanay patay nga nabuhi. Mao na nga gipangusgan sa Ginoo nga pamaagi ang pagwalig gyud sa pulong sa Dios. Kay dili man gud ta mahimong inosente o ignorante sa pamaagi sa Ginoo kung tinud-anay tang magtuon sa Biblia. Kinahanglan dili lang kita maoy naay batasan sa pagkat-on, naay kinaiya sa pagkat-on sa Biblia, kundi ato sa ning ipakat-on sa atong mga anak, sa atong mga kabataan.
Sa Biblia mga kigsunan gisaysay ni Apostol Pablo kung imong tan-awon ang Pilipos. Okay, musod ta sa Pilipos kapitulo 3 para hinay-hinay ta mga kigsunan sa pulong sa Ginoo. Pilipos kapitulo 3 ta. Human naman ta aning Pilipos kapitulo 2. Ang giingon dinhi ang matuod nga pagkamatarong kay sa simbahan sa panahon ni Hesus ug sa panahon ni Pablo ug sa mga apostoles, ang nakatunan o gitudlo sa mga simbahan nga pagkamatarong katumang pagsunod yun sa mga balaod sa mga Hudyo. Unya daghan man nga mga simbahan sa panahon ni Apostol Pablo nga ang gitudlo sa simbahan dili na pulong sa Dios kundi balaod na sa mga Hudyo. Diri sa bersikulo 1 kapitulo 3 sa Pilipos, basahon nato ni hangtod sa bersikulo 11 aron makapadayon ta sa ato ang discussion sa series nga pagkat-on o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So ang gihisgutan dinhi ang matuod nga pagkamataro. Sa katapusan mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo, dili ko igsapayan ang pagsulti sa gisulat ko na kaninyo kaniadto kay kini makaayo man kaninyo. Bersikulo 2, pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat og dautan, ug sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayod ang pagpatuli. Kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli, kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa Espiritu og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Hesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. May katarungan gayod unta ako nga musalig niining mga butanga, kay kon may naghuna-huna man nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og usa ka semana, nataw ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin. Og lumad gayod nga Hebreo, mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudyo, para siyo ako. Og hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang simbahan. Kon ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo, apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon karon, giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang pa ni ana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahitungod ni Kristo Hesus nga akong Ginoo, og nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kung basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Og mahiusa kaniya sa hingpit, wala na ako magbaton sa pagkamataro nga pinasikat sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamataro nga dadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamataro nga gikan sa Dios nga gipasukad diha sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga mailako si Kristo og masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa ihang pagantos og mahisama kaniya diha sa ihang kamatayon, uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. Sa sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos kapitulo 3, 1 hangtod sa 11, diha gitin-aw ni Pablo nga dunay duha ka klaseng pagkamatarong. Ang unang klaseng pagkamatarong atubangan sa Ginoo trapo ra gyapon, kay pinasubay man sa balaod sa mga Hudyo. Mauna nga si Isaias miingon ang among pagkamatarong daw sama lamang sa pahiran, kay pinasubay raman sa balaod sa kalibutan ang pagkamatarong. Dunay duha ka klaseng pagkamatarong. Una, pagkamatarong nga pinasikad sa balaod sa tao.
Matarong man ang musunod tas balaod sa kalibutan. Pero dili na mao ebidensya nga maunay pagkamatarong nga gikemutan sa Ginoo. Ang pagkamatarong mga kaigsuonan dili pinasikad sa doktrina, sa karatula o sa bisan unsang pundok o grupo, kundi pagkamatarong sa pagsunod, pagtuo kang Kristo Jesus. Diya sa pagtuo kinahanglan doon na tayo nadawat. Ingon sa dinhi mga kaigsuonan, 9, og mahiusa kaniya sa hingpit, wala na ako magpatdon sa pagkamatarong nga pinasikad sa pagtuman sa balaod, kundi sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios, pinasikad diha sa pagtuo. Diha giklaro nga kon nagtuo ta sa Dios, do na tay gidawat. Unsa may gidawat nato? Mga mensahe ni Jesus, mga pagtulunan ni Jesus, mga pamaagi ug sugo ni Jesus. Ang tao nga dunay pagtuo ni Jesus, duna say gidawat. Ang pulong pagdawat nagpakita na nga duna tay gikinabuhi. Siguruho nato mga kaigsuonan nga sa atong pagtuo kang Kristo, duna tay gikinabuhi. Ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga mensahe, mo na miingon si Jesus nga kung tinuod mo nga akong mga tinuod mo nga akong mga tinunan, nagkinabuhi mo sa akong mga pagtulunan. Pero kung wala mo magkinabuhi, ingon si Santiago, nangilad ra mo og ang una ninyong giilad, inyo rang kaugalingon. Maunang Kristohanon ganita, tinunan ta ni Jesus, nagkinabuhi gyud ta sa mga pagtulunan ni Jesus. Pangutana, kanus aman nato ikinabuhi? Kapilaman kahigayon nato ikinabuhi ang pagtulunan ni Jesus. Kana rang daw nay mga problema, kana rang daw nay mga pagsulay. Ikinabuhi nato ang pagtulunan ni Jesus sa dihang mi desisyon ta sa pagsunod ni Jesus, hangtod nga kuhaon ta ni Jesus. Sa bisan unsang sitwasyon, sa bisan unsang kahimtang, bisan unsang panahon, ang pagkinabuhi dapat ipadayon, walay paglubad. Dili dapat init, bugnaw, init. Dapat kanunay tang init sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Kung natay pagtuo, mga kaigsuonan, o trabaho kita. Di gyud mahitabo mga kaigsuonan nga ang atong pagtuo mamunga bisag di ta mo trabaho. Dunay wali mga kaigsuonan nga dili kuno requirements nga mahimo kang magwawali aron mamunga ka. Kay ang tinuod kuno nga pamaagi nga mamunga ka kanang nagpabilin ka ni Kristo. Unsaon nimo pagpabilin kang Kristo nga wa gani kay nakatunan? Ang tinuod nga mensahe nga nagpabilin ta kang Kristo mga kaigsuonan, nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus ug nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Mao nay tinuod nga nagpabilin ni Jesus. Naay mga wali mga kaigsuonan nga ug di gyud ka magtuog Biblia, madala rasad ka, mupakpakpod ang mga tao. Yes, amen, pastor. Munang ang mga tao lingkod, paminaw, pauli lang. Walay gibuhat. Ana day gibuhat ang pagtulong lag upiring og ikapulo. Basta kay naaray magwali, basta kay naay magdumala sa simbahan. Ang trabaho sa tao ini kadomingo, dumdumon lang nila ang simbahan. Mulingkod, tindog, mupakpak, muamin. Pagkasunod na sad, mauna po, basta kay naarag yung offering, naarag po yung tithes. Si pastor ay nakakaton. Dagang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, di gani kabalong muwali. Ang problema gyud, dunay mga Kristohanon, di gani kabalong muampo. Unsa may mga ilhanan nga gipaabot ni Jesus ato ingon nga kita dunay pagtuo. Ingon si Jesus, ang tinuod mao kini, ang nagtuo nako, nagbuhat sa akong mga buhat. Daghang kayo mga simbahan nga ang ilahang mga sakop wala tudloi sa buhat ni Jesus. Unsa may buhat ni Jesus?
Kana bang paghatod og offering, paghatod og tithes? Ang buhat ni Jesus, pagwalis maayong balita. Pastor, dili man tanan nga mga tao gitaga-agasa sa pagwali. Dili man tanan mga tao gitaga-ag hiya sa pagwalis maayong balita. Gipisa-pisa naman na ni Apostol Pablo. Kana kung wa kay pamilya. Pero kung na kay pamilya, di kisad mahitabo mga kaigsunan nga Kristohanon ka. Di gyud ka motudlos imong mga anak. Mga igsuon, usa sa mga gitinguha ni Apostol Pablo sa iyang sulat nga masabtan nato ang pagkamatarong nga atong angkon karon. Pagkamatarong nga atong nadawat diha sa pagtuo kang Kristo Jesus. Unya, miingon siya dinhi mga kaigsuonan sa iyang sulat, doon na siya gipakita unsa gyud ang kinabuhing Kristohanon. So unsa man gyud kinabuhing Kristohanon? Una, ang kinabuhing Kristohanon mga kaigsuonan kanunay malipayon. Ingon siya diri sa bersikulo 1, sa katapusan mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Kinahanglan magmalipayon ta. Unya gibalik na niya nga mensahe dito sa Pilipos 4 bersikulo 4. Ang tinuod nga kinabuhi nga naa diha kang Kristo kanunay malipayon. Dito sa Pilipos 4:4, pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Ang tao nga naa nas Ginoo, bisan kung naay mga pagsulay, bisan kung naay mga alantosonon, ingon si Apostol Pablo, dapat tang maglipay. So dinhi sa maong kapitulo 3, nagpakita si Apostol Pablo sa tinuod nga kahimtang sa Kristohanon nga kinabuhi. Una, malipayon gyud ta. Unya, kanang kalipay mga kaigsuonan nga mulahutay bisan kung naay mga pagsulay. Unsaon man aron naa kay kalipay bisan kung naay pagsulay, dawata gud nga naa gyud kay pagsulay. Kay kun kita man gud mga Kristohanon di ta kaantigong modawat nga natay mga pagsulay, makalitan ka, maguol ka. Nya ikaduha mga kaigsuonan, nga ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon mga igsuon kos Ginoo, nagsimba og Dios. Doon na gyud tay pagsimba. Unya ang pagsimba, buhato nato na bisag asa ta. Kung gibuhat nato na ang pagsimba bisag asa ta, labaw natong buhaton ang pagsimba dihas pa nagtigom sa katawhan sa Dios. Kung naakas abroad, naakas layong lugar, nagtrabaho ka, unya walay pagsimba diha, ayaw himua pong pasangil ang imong trabaho aron di ka kasimba. Kay ang tinuod nga pagsimba, bisag naa kas kwarto, makasimpa kas Ginoo. Nakasimba manggani si Daniel, nga bisan tuas langob sa leon. Nakasimba manggani si Pablo, tuanas prisuhan. Kita panoon nga, maayo na to hagok diya sa kwarto, siya rog di ka kasimba ni sa Dios. Siya rog di ka kabasag Biblia. Siya rog di ka kadaig kaawit pan lamang sa Dios. Daiga ang Dios kanang ikaw ra. Mao nay pagsimba sa Ginoo. Ang tinuod nga Kristohanon malipayon, unya nagsimba sa Dios diha sa espiritu. Dili kay nagsimba sa Dios diha sa karatula. Naabay giingon diha, simbaha ang Dios diha sa inyong karatula. Simbaha ang Dios diha sa Iglesyang Kristo, simbaha ang Dios diha sa Sabadista, simbaha ang Dios sa mga born again. Wala man mag-ingon din Simbaha ang Dios pinaagi sa espiritu, dili pinaagi sa atong karatula. Kay usahay na batasan nato mga kaigsuonan, wag gyud ko kasimba, wag gyud ko kaadto. Mauman ay kasagaran nga nasabtan sa tao. Wa kuno siya kasimba kay wa kaadtong simbahan. Makaadto ka og dili,
pwede kang musimbas kay Ginoo. Pwede kang musimbas Ginoo. Akong mama sa una, wag ito magdahom sila nga mapastor mi iyang mga anak. Kaya nga no, nakita nila sa akong ginikanan nga kuang gyud kanang walay tawag ang among kinabuhi kaniadto. Kay mamayli lang. Unya ang uban manugal. Kay wala man po'y nagtudlo namo. Wala man po'y nagpasidaan ni giya namo. Mao bitaw nang kabantay mo sa mga simbahan nga kulang ang pagtudlo. Mamayli lang. Ang uban gani manugal, ang uban maghubog. Pero ang uban anak pastor. Kulang man og pagtudlo. Pero ang nakanindot sa sitwasyon sa akong maginikanan mao ni. Naaman tuoy ko kakulangon ang pagtudlo pero wala sila'y kakulangon sa pagampo. Di man tuod ka adtong simbahan, dunay mga panahon nga di ka adtong simbahan, pero wala magpasabot nga wa sila kasimba sa Dios. Nganuman, ako og ang ako maigsuon, ako mismo saksi ko sa akong inahan nga magampo to si mama bisag adto sa kalibunan. Ilalom sa kanang ilalom sa kapihan, ilalom sa mansinitasan, human siya og panasilong og kabaw, baka. Pagka alas 9, muadto gyud nag mga dapit, magluhod to si mama. Bisag kakahuyan, kakugnan, kasagbutan ng iyahang atubangan, iyahang giludhan. Importante ang hunahunag kasing-kasing tuas Ginoo. Dili kay anak ka sa simbahan pero ang mong kasing-kasing tuas imong trabahoan. Mao na nga ang tinuod nga Kristohanon malipayon unya nagsimba gyud sa Dios, dili pinaagi sa karatula, nagsimba pinaagi sa Espiritu. Unya ingon dinhin og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo. Buti pasabot ang tinuod nga Kristohanon malipayon, nagsimba sa Dios diha pinaagi sa Espiritu og nagtrabaho, nagkinabuhi diha kang Kristo, nagtrabaho sa trabaho ni Jesus. Unsaon man aron makapadayon ta sa pagtrabaho sa trabaho ni Jesus, di magtuon ta. Musakripisyo ta sa pagtuon, musakripisyo ta sa pagpatudlo. Dunay mga alagad sa Dios nga musakripisyo gyud sa pagtudlo. Mao man ay kinabuhing Kristohanon. Unya wala kita magsalig sa mga seremonyas. Sa mga pagtulunan sa mga simbahan nga wala nas Biblia, dapat dili na mawala na siya. Daghan kayo mga seremonyas diha sa simbahan nga wala nas Biblia. Dili na sugo ni Jesus. Mga igsuon, kamong naa sa layo nga dapit, layo sa simbahan, ayaw mo kaguol. Kay dili na require sa atong Ginoo sa tao nga kinahanglan yung moadtog simbahan aron makasimba kas Ginoo. Labi na kung naa ka sa abroad, pero kung wala ka sa abroad, naa kay duol ra kay kag simbahan, sala na sada nimo nganong di ka mo simba. Kay ngano man, unsa man po'y imong makatunan kung walay mo tudlo nimo, walay mo wali nimo. Munang bliss bitaw ta sa atong panahon karon mga kigsunan. Nabisan og naa mo sa gawa sa nasod, sa layo kaayo mo, murag duol ra kaayo ta. Kay kanunay tang nakig-uban. Sa inyong mga sakripisyo paghago sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Gantihan mo anas Ginoo. Hatag kog panahon mga kaigsuonan sa pagbasa. Si G. Mart Villanoca, hallelujah, thank you Jesus, amen, no?
Si Lorna Ravelisa, yes, amen, to God be the glory. More blessing and strength to you, Pastor Gideon, and your family. Daghan pa jud nga madasig sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo aron maluwas. Mayong gabi, Pastor, as ngutana ra ko kanang nagsimba sa Katoliko, malangit ka na sila. Bisan gani dili magsimbag Katoliko, basta kay ang karatula na ang gisimba, dili manggod ang karatula mo oy makaluwas nato. Mapakatoliko, mapaiglesia ni Kristo, masapadista, unsa pa na diha. Dili na mo oy gisulat dire sa Biblia. So kung moingon ta nga kanang nagsimba sa Katoliko, malangit baka na sila. Kung moingon kung dili, moingon po kung malangit, ang mahitabuan na ako'y nang hukom. Tanaw na to sa Biblia. Di man ta, wa man ko tagaig katungod sa paghukom. Wala ko katagaig katungod sa pag-ingon. Malangit na sila. Unyag maimpirno. Di po ko moingon nga maimpirno na sila. Unyag malangit di ay sila. Kay nga naman, wa biya takabalo nga Katoliko pa na sila karon. Inigdayon dahil kamatay. Doon ay mga tao diha nga nagsimba, mudawat kang Kristo. Unya maghinulsol, biyaan di ang pagsimba sa dili maayo. Muna nga ang Dios ra gyud mo'y maghukom. Ang Biblia atong tan-awon, ang mga tao nga nagsimba dili sa paagis Ginoo, wa gyud na kay motis Ginoo. Sala gyud na. Muna nga daghang karon nga mga magtutudlo, mga kaigsuonan nga ang ilahang wali hinay-hinay nga naas Biblia. Tinuod na oy. Kanang mo thumbs up sa ako ang cellphone kana si Father Siano. Ang iyang mga teaching na pagitoy pare mga kaigsuonan nga ang iyang gituboy Dios. Biblia ug ang Dios. Dili ang Katoliko, dili ang larawan. So atong tan-awon mga kaigsuonan, hinay-hinay nga kana bitang nahigmata ang atong mga kaigsuonan nga mga nangulo aning mga simbahana. Pero doon na po'y mga magwawali sa ilang simbahan nga ilang ipabarog yun nga kining simbahana mao'y tinuod nga simbahan. Pero ilang mga kauban po nga mga pangulo nga nagwali, muingon po nga si Jesus ra ang makaluwas. Dinindot kaayo. Amo na nga kung ako'y pangutan-on, di ko kumutubag ana. Ang mutubag ana Biblia ra. Biblia. Yes Lord, hallelujah. Gikan ni Gingging Simpron, si Pastor Jimmy Limpahan Badoy nga nanukad diha sa Lunoy, Bae City. Si Jerby Remis Espinosa, maayong gabi okay. Sa pagyo na ay mensahe diri. Fabiola Joey, maayong gabi Pastor og sa tanan diha. Lalo na sa naminaw sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Okay. Mga igsuon, ako nagtuo nga doon na mo'y nasabtan. Doon na tayo nasabtan nga wailain nga requirements aron makasulod tag pagulangit bang yuta. Binuhatan. Kay ang tinuod nga tan-awon sa Ginoo binuhatan. Kung kanang maong binuhatan, kana bitong binuhatan nato, mao man ay resulta sa atong mga pagtuo. Mao man ay resulta nganong dunay mga tao nga nagtuo, nagsigirag bisyo kay maura ilang pagtuo. Naay mga taong nagtuo wa gyud bisyo kay maupod ilang pagtuo. Kanang atong mga binuhatan resulta man sa ato ang pagtuo gud. Muna nga gitan-aw sa Ginoo dili ang atong pagtuo. Dili mangita ang Dios sa atong pagtuo. Mangita ang Dios sa atong mga binuhatan. Susana Pablio, salamat sa imong kinabuhi Pastor. Ikaw ang gigamit sa Ginoo aron magsakripisyo o magtudlo kanamo aron makakaton kami sa insaktong pamagi sa pulong sa Ginoo. Amen no. Salamat sa Ginoo. Kining programang pulong mo kinabuhi ko, igamit nga instrumento aron kita maandam ug mahimong angayan takos nga moatubang sa Dios nga atong gilagara. Si Roger Magi, amin jud Pastor, gani kanunay gipadayag ni Apostol Pablo diha sa Episo 5
Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios. Paning kamo tigayod nga mahisama kamo kaniya. Sa Pilipos 2:5, angay ninyong batunan ang una-una nga sama na Kristo. Amen. No? Salamat kaayo. So, ginahanglan akong manamilit kay sa ako nang gikaingon ka ganina, nagklase ko ganina mga alas 2, nahuman mig alas 4 kapin. Unya nauga nga akong tutunlan, unya ingon ko nga pahaway lang siguro sa ako. Ingon ako sawa, pahaway lang sa adbis. Unya ihangyo ko nga mag-live ko kay nagi mga panahon nga dasigon ko sa Ginoo kanang dili na ako mapukan. Kay doon na say mga mensahe nga ipadayag. Doon na say mga pulong nga ipahinumdum. Usa nga atong nadunggan karon, wa tay laing pangandaman kundili ang pag-atubang sa katapusang hukmanan. Binuhatan mo'y tan-aon, dili ang atong simbahan. Mga buta, amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong nga pulong, mga mensahe. Salamat o Dios sa imong mga mensahe nga amo karon nadunggan. Bisan pa sa ako ang mga kaigsuonan nga dunay mga prayer request. Salamat Lord nga ang tanan nilang pamilya makabatog kaluwasan og dunay kinabuhing dayon nga ilahang mabatunan. Bless Ginoo man tag-usa sa among pagkatulog uban ni kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini inyo gisuon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa ang pulong mo, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,